Si Abraham gisaaran nga mahimong amahan sa daghang katawhan sa usa ka dakong nasod. Gani hangtod karon gitawagin siya amahan sa pagtuo. Pero sa dihang ang mga Israelita, mga Hudiyo in particular, wala na makaila sa Ginoo nga gisimba ni Abraham o gisimba nila ni Moises, nila ni David ug uban pa. Ang Ginoo nagpaila sa iyang kaugalingon diha na gyud nga nagpakatao siya diha sa persona ni Jesus. Karon nipaila si Jesus nga siya mao ang tinuod nga Dios nga gipaabot sa mga Hudiyo, pero namunit hinoon sila bato kay ilang batuon ang Ginoo. Kung kita pa ka ang mga tao atong panahon nga natao si Jesus sa inyong paminaw, mapariha sa tas mga Hudiyo, ilingi ay mong tupad ina di nimo batuon si Jesus, di nimo batuon. Una-una ako no ba na ay tao diha pobre kay kagikan, pero nakahimog mga milagro, nakahimog mga nindot kaayo mga pagtulunan nga gitudlo, pero murag mo tulisok nimo, murag mo pakonsensya nimo, mo condemn pagani nimo. Nya pobre kay na way grado. Nya murag mo tudlo siya nga usban ng imong kinaiya kay wa na mahaom sa kinaiya sa Ginoo. Sa inyong paminaw mutuo kata hasta patingali ang pari di mutuo. O tinuod gina kay pag-abot ni Kristo ang mga high priests maumay ni patay giniya Anas og si Caiphas. Ang mga elders sa mga Hudiyo maumay kusog kayong mo patay ni Jesus. Ug nganong nahitabo man ni mga igsoon, mao na ni ang gitawag nato og paghari sa kinaiyang yawanon. Ug unsa man ning kinaiyang yawanon nga misud ngadto sa mga leaders sa pinili nga katawhan sa Ginoo, kanang garbo, pride. Ug dili ta mapaubsanon sama ni Abraham, mapaubsanon sama sa mahal na Birhen Maria, mapaubsanon sama sa mga santos nga atong gi-intron sa altars, sama nila ni San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, nilang Mother Teresa ug uban pa, San Agustin, Saint Ignatius, Santo Domingo ug uban pa, abisan San Fernando Rey, San Roque. Maglisod gyud tag kailas Ginoo basta di ta mapaubsanon kung garbo atong gamiton. Unya natural ra ba kay nang garbo nga musod sa mga tao nga makakupot og gahom? Kani ba mga leaders ba sama ani karong atong nasod na mantay mga leaders sa simbahan, na atay cardinals, na atay obispo, mga pari, na asay mga organizations, na ay mga leaders, sama na mga organizations sa Couples for Christ, mga charismatic groups. Kasagaran aning mga leaders, sudlan ginadayos yawa o garbo. Ang ato sa mga presidente sa gobyerno, presidente, iyang mga senador, sa pananguban niya, congressman, mga gobernador, mayor, konsihal, mga barangay kapitan, ato mga naa sa judiciary, naa Supreme Court, mga justices, naasad sa atong mga cabinet members, mga sekretary sa nanganan diha, sa pulis, sekretary sa National Defense ug uban pa, naasad sa atong legislative, Speaker of the House sa Congress, presidente sa Senado, sa Senate. Kani sila mo ni paborito kay siyawa nga sudlan og garbo. Gilingi ay mong tupad ingna kumusta man ka wa pa ka masudli anang garbo, ingna kono nawa ka diha mapuno sa garbo. Kana mga ginikanan, mga apuhan, kana sila mga leader masana sa ilang kaugalingong pamilya, sudlan sa naggarbo. Nya unsa may mahitabo, ma-close-minded na sila. Ang ilang paminaw aning maong mga leaders, apil na ning naghumili, nga sila na lang gyoy sakto. Sila mo'y nakamao.
sila mo'y nagkupot sa knowledge and wisdom ug sila ra gyud makatugkad sa kamatuoran. Now, mo na kanang hiring-hiring diha sa atong Congress, maghiring-hiring sila kay sila kuno'y mutugkad aning fake news ana nya kun ikaw usa ra ka kaordinaryo nga vlogger or usa ka kaordinaryong mamamayan nga ilang tawgon didto, singhagan ra ka i-contempra ka dritso, pero ang muadto didto kana sa mga dungganan sama ang mga foreigners, naman sa mga foreigners nga ilang gipatawag, di sila ka contempt, bisag tubag-tubagon pa sila, di gid sila ka contempt, pero kani-ganing atong mga Pilipino, contempt dayon. Bisag former president pa ka, priso dayon. Nga naman, tungod na sa garbo. Ug unsa may ihatag sa garbo nato, kangit-ngit. Di na ta kakita sa kamatuoran, munang magkagubot gid ta. Pulos na lang kangit-ngit. Kay di naman ta katugkad sa tinuod nga kamatuoran. Munang niingon si Jesus, ang maminaw ug motuo sa akong gisulti, dili mamatay. Unsa man ang kamatayon? Kangit-ngit. Kangit-ngit na si Abraham, bisag namatay, buhi gyapon siya kay naaman ang iyang kaliwatan ug ang iya sang kinabuhi, buhi tungod kay tuaman siya sa sabakan sa Ginoo. Pero ang kaning mga garbuhon, kuyog ni siyawa. Nya unsa may timailhan aning mga garbuhon, kusog kay ni silang mupatay, pero hadlok ni silang mamatay. Hadlok na sila mamatay, pero kusog na sila mapatay. Patyon ang imong kagawasan, freedom of speech. Patyon ang imong katungod, freedom to kaning sa ganana, kanibang choice, kaning pagbutar. Ilan ang patyon pinaagi sa pagtikas sa eleksyon. Ana ilan na ng manipulahon kay sila goy leader. O kita anad na kay ta ana dinis ato. Tinikasay to the max, either vote buying, kaysa vote buying, wa na kay choice. Gitagaan na tika, gipamonitor tika, nidawat ka, sipyat gani ka, patay ka nako. Dawat, butar. Nya, nasa na sila dagdag bawas, kanang adjuston ang mga resulta. Inigabot na nga to sa total canvas sa nasyonal, mga usab na ang resulta. Ang resulta di presento, di nakaabot dito sa probinsya o sa kaning regional o kaha sa national level, kay gipang adjust na. Kusog kay na dinis ato. Nya musupa ka, priso ka, contempt ka. Ana, ngilingay mong tupad. Ingna napakatay paglaom ani. Ano ba? Napatay paglaom. Mao na usa lagi paglaom nato. Di ta mag-practice anang garbo, kay ang garbo mutabon gid na. So atong tanaw-tanawon sa atong mga kandidato, kandidatas politika karon kay nagkaduol na magyong atong eleksyon. Tanawa kuno diha kinsa may mas open to opinions. Kana bang dili dali masuko bisan pag insultuhon, bisan pag sungagon ang ilang gisulti dili masuko. Kanang maong mga politicians mo na atong butaran. Kay at least open sila. Parihabitaan ang ni-suggest karon katong sin-suggest sa Kumilik nga usa ka CPA lawyer nya expert aning IT, ni-suggest siya unsay buhaton panahon sa eleksyon ng machine didto sa presinto dili i-connect sa internet hangtod makahuman siya sa iyang paghatag og resulta ni anang presintuha, makaprint na gani siya sa iyang resulta, una pa i-connect sa internet kay ang iyang kanang gipanagan-an basin unyag na ay hacker unya mahack ang maong kana ganing machine kay bao man siya nga kung connected sa internet hackers can manipulate ana kay mao man iya kunong trabaho unsay reaksyon sa leader sa Kumilik gipailan siya kaso gipatanggalan pamanggiting ito sa iyang lisensya sa pagka-CPA o sa iyang ipadisbar ang iyang pagka-lawyer. Ambot giban man ting ito siya sa iyang pagdagan murag nidagan man tog pagposisyon sa vice mayor ba to.
kanang mga reaction nga ingon ana ba kanang bitang dili open atong mga leaders dili open may tato i-discuss nya i-explore in public sige ko na ba prove your stand ikaw attorney prove your stand nya kamisan mo prove sad Miss Amo nga mo ni among stand aron makatimbang-timbang ta nya mo ingon okay let us meet halfway mo ni atong buhaton aron mas secured ang mga individual votes sa atong mga butante ana kanang kamaong maminaw ni ay musulti diri nga ana ganing kuan kana ganing sana questionon ang desisyon sa pipila ka mga leaders igsunod anang panahon nanay kaso mo ingo mo suod nimo ikaw na san mo yatakihon mao ni ang gibuhat sa mga Hudiyo ngadto ni Hesus pagsulti niya ingnon nito kabata pa nimo kakita na kang Abraham kinsagog ka ingon kang dili mamatay patay maganis Abraham patay maganis sila David patay maganis mga propeta kinsa man ka mabaw kay sila pagsabot ba ang sakto unta ato mo ingon unta sila unsa may imong gipasabot anang dili mamatay explain to us ang among nasabtan sa mamatay mao ni mohunong imong ginhawa nya ang imong lawas din amo lihok unsa man din ang imong dili mamatay nga sa among obserbasyon namatay mang tanan moingon ta to si Jesus naa man koy pagkabanhaw ang kinabuhi dinis kalibutan matapos pero duna nay sumpay ug ang sumpay ana mao na langit ug impierno di makasabot ang tato sila tudloi mibi unsaon pag-adtog langit hunungan na ng inyong garbo kanang inyong pagkorupsyon anang naang kwarta diha sa templo mo man to ilang problema kanang inyong paghimog negosyo diha sa simbahan hunungan na kanang inyong pagdaog-daog sa mga yang itaw niya mga ilo mga balo mga widows mga orphans kana mga masakiton nga butangin na ninyong budget ang PhilHealth ayaw i-zero budget ano ba maminaw ba kanang inyong bycam report ayaw ng blanco suwati na kay illegal ng blanco nga inigawa sa bicameral report blanco nga inigabot na General Appropriation Act na nay figure nga moabot ko ng mga 241 billion ang worth gikan sa blanco na himong 241 billion giunsa man na kuno along the way mo na yung mga question ba bitaw no si Piat Demi magpaminaway ba ana magsigi manog dinatugay unya igresulta na mapitusan gani gyud priso ka kontim ka ana dayon mo na si Jesus napitusan naman gid sila naalkansi naman sila sa katarungan punitig batuon ka harum hilom ka diha mga igsoon let us be open to God's messages pariha ni Abraham mapaubsanong mituo sa Dios ilingi ay mong tupad ingna mutuo ba ka nga ang pagpalit og slat makaluwas ingna kuno na kanang gisulti Father ba nga mopalit kag slat makaluwas kina na inipalit og slat na to dire ako lang gining mensyonon ang iyang sitwasyon ang iyang gisulti ang iya kunong giari dire nipalit siya slat tungod sa iyang mama nga bag-o pang namatay kaya ang iyang mama magsigi jud kuno tog palit og slat dire pero wa gito kaari dire niya niingon kuno iyang mama pagdayong kamatay palitig yapog slat si Father bisag patay nako ana ningari sila at kaingon ko ba grabiha ani kato di gito mahitabong maimpierno nga naman hantod namatay siya nanugon siya nga bisag patay siya papaliton yapog slat dinhi kamo kuno suway kuno diha ingon imong tupad ingna ana ganing naaman ko'y gamayng pundo in kasog mamatay ko karon ipalit kinig slat ay nga naman unsam din atong slat dinhi usan ni siya ka okasyon aron mapakita nato ang atong gugma sa Dios ang gugma nato sa simbahan ana pero kanang inyong pagtigom og kwarta para ipaparlor para iparenovate sa inyong balay para ipangural sa inyong balay para ipalit anang imong bag-ong sakyanan bag-ong gadgets aron igasto anang
Panindot anang imong naong agikas brown mahimong puti. Pamalit anang mga bag, sinina, sapatos nga terno-terno. Pulos gina siya dili makahatag og kalimpios kalag. Posible pa noon mahimo pa ng okasyon nga makasaha ta. Muna gamito na tong kwarta sa pagpalit og slab. So siguro alag palit karon ang atong kaning para sa karong Holy Week o sa atong pista. Kay less than 1 month na lang gini. Nya sa pagkakaroon, ang atong, kanila akong i-update din sumili, ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 21,299 kaslots na, naapay 48,701 kaslots, nga tag 100 pesos per slot. Yan na ni 12 slot challenge, nga tag 1,200. 664 na sad ang niapil aning maong challenge. Atong pakpakan bi ang gabalit ani. Salamat kaayo. Tagsa lang ka slot, nya gusto kag challenge 1,200 para aning maong slot. Nya ang atong tulo ka slots 700 ra, kaning tulo ba inyong palitan SBF DAG, GHDP o katong HPMM 700 pesos. Mopalit mo karon on or before Easter Sunday 700 ra. Nya gusto sa mog challenge kaya naaman sa ubay-ubay na tigom 11,200 ang tulo na to ka challenge. Pagka nindotag ato ng buhaton mo sakripisyo ta para ani ngano man nakakita ta nga usanis mga pamaagi aron maduol tas Ginoo og makabot ang kaluwasan. Atong iampo ang ato mga leaders. At the same time, magampo sa nga lamdagan ta nga makapili unta tag mga leaders nato nining midterm elections kay mao man ay the best occasion to exercise our freedom of choice pag election. Makapili unta ta og mga tao nga nakailag Ginoo og labaw sa tanan mugiyas mga tao ngadto padulong sa kaluwasan, lawas ug kalag. Kay nagkinahanglan kay taana karon sa atong nasod. Di na lang ta magpakabutabungol, nagkinahanglan ta ni us-us nagmaayo ang atong nasod karon. Naana ta sa brink of crisis, too much crisis. Grabe na kayo. Di na ni tiaw-tiaw. Moral crisis, financial crisis, social crisis, political crisis, economic crisis, ni anahapit nato tanan ambot kag wa pa baka ang spiritual crisis. Nindot ta.